Gatusan ka mga similya sa mulavi nga kahoy ang gipang tanom sa nagkadaiyang stakeholders ug mga ahensya sa gobyerno atol sa tree planting activity. Gihimo kini sa lokal nga gobyerno sa Maasim, Sarangani Province. Pinaagi sa Municipal Environment and Natural Resources aron maproteksyonan ang 6.2 hektaryang sanitary landfill sa Sitio Libas, Barangay Kamanga, Maasim ug makab-ot ang environmental sustainability. Pinasay isabang aktibidad kay gipang bindisyonan una ang mga similya ay gipang tanom. Misalmot sa tree planting activity ang mga personahe sa Maasim PNP, Philippine Army, BFP Maasim, Philippine Coast Guard, MDRRMO, Gensan Shipyard and Machine Works Incorporated, Sarangani Energy Corporation, Sigil Hydropower Corporation ug religious sectors. Sa mensahe ni DENR, Sarangani Provincial Environment and Natural Resources Officer Maria Elvira Lumayag, iyang gipadayag ang iyang pagpasalamat sa walay puas nga suporta sa nagkadayang stakeholders hilabi na sa mga buluhaton pang kinaiyahan. Gidasig ni Lumayag ang LGU nga magtukod og critical habitat sa ilang jurisdiction tungod sa diverse wildlife nga makita sa Maasim sama sa unggoy, tarsier ug serpent eagle. Samtang sa Barangay Lumasal, Maasim, mukabat sa 180 ka mga similya sa kawayan uban pang species sa kahoy ang gipangtanom sa 56 ka mga miyembro sa Safety, Health and Environment Committee and Family Welfare Committee of Mami Gina Tuna Resources Incorporated gikan sa Barangay Tambler sa General Santos City. Kini subay sa ilang adopted Enhanced National Greening Program site sa Barangay Lumasal, Maasim, Sarangani Province. Kabahin sab kini sa ilang corporate social responsibility, migahin gyud sa ilang panahon ang mga miyembro sa MGTRI aron maengganyo ang publiko nga motampo sab sa pagpanalipod sa kinayahan pinaagi sa pagpananom og kahoy ug adopsyon sa 50-hectare parcel timberland sa Barangay Lumasal. Sa pakigtambayayong sa DNR Pedro Sarangani ug indigenous peoples nga nakiglambigit sa Enhanced National Greening Program, usa ka Memorandum of Agreement ang pirmahan aron masilyuhan ang partnership tali sa MGTRI, DNR, ENGP beneficiaries ug LGU Lumasal nga mulungtad og 3 ka tuig diin matag partido mohatag og kinahanglan nga resources aron masigurong ma-establish ang kalasangan nga makahatag og dakong kayuhan sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.